sa buong Islam sa pagkatinod ang pagkadaot sa tao magsugod dili sa gawas, kung dili magsugod kini sa kasing-kasing nga nagpasagad kang Allah subhanahu wa ta'ala. Busa unaw-unaw nato kini pag-ayo, kini nga kahimtang dili kalit nga mahitabo, hinay-hinay kini magsugod una pagpasagad sa diktir, dayon pagkabugnaw sa iman, hangtod nga ang sala mahimong normal sa tao, ug sa dihang ang kasing-kasing magpahilayo kang Allah subhanahu wa ta'ala, lisod na kaayo ang pagbalik gawas kung siya magtauba. Mga igsoon, kung ang kasing-kasing magsugod ug kabugnaw, dili na siya makabati sa pahimangno, dili na siya matandog sa Quran, dili na siya mahadlok sa sala, ang halal iyang ibaliwala ug ang haram iyang manormalize. Ug sa ingon ani nga kahimtang, si Allah subhanahu wa ta'ala nag-ingon, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adabun adhim. Sa doon nga pagkahubad, gisiliuhan ni Allah ang ilang mga kasing-kasing ug ang ilang pandungog, ug sa ilang pananaw adunay tabon, ug alang kanila adunay dakong silot. Mga igsoon, tanawa ang progreso. Una, dili na siya maminaw. Sunod, dili na siya makakita. Hangtod nga makumpleto na ang kasing-kasing, sarado, ang pandungog, gisilyuhan, ang pananaw, gitabunan. Unsa pa may nabilin kaniya. Wala na siya dalan paingon sa kamatuoran. Wala na siya giya. Subhanallah. Mga igsoon, kini ang kahimtang nga angay natong kahadlukan. Dili lang ang salat mismo, kundili ang kasing-kasing nga nagtiga nigahi hangtod nga kini mamatay sa kamatuoran. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Sa hadoon nga pagkahubad, dili ang mga mata ang mabutaan, kundili ang mga kasing-kasing nga naa sa dughan. Sa ato pa, makakita siya apan dili makasabot, makadungog siya apan dili motuo. Na siya sa kamatuoran apan walay epekto sa iyang kasing-kasing. Ug ingon pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adanun la yasma'una biha. Sa doon nga pagkahubad, aduna sila'y mga mata apan dili makakita, aduna sila'y mga pandungog apan dili makadungog. Mga igsoon, mao kini ang pinakadelikado nga kahimtang sa kasing-kasing. Makita nila ang kamatuoran apan dili sila mosunod, makadungog sa pahimangno apan dili motuo. Buta bisan klaro na ang kamatuoran, bungol bisan klaro na ang pahimangno. Mga igsoon, kung moabot ang tao sa imong aning nga kahimtang, bisan unsa pagkaklaro ang dalil o proof, bisan unsa pagkakusog sa pahimangno, bisan unsa pagkadako sa milagro, dili siya motuo. Si Allah subhanahu wa ta'ala nag-ingon, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Bisan makita nila ang tanang timailhan, dili gihapon sila motuo. Mga igsoon, kini nga pahimangno ni Allah subhanahu wa ta'ala nagpakita sa usa ka dakong kamatuoran nga dili ang kakulangon sa ebidensya ang problema, kung dili ang kahimtang sa kasing-kasing nga nawagtangan sa kahayag sa pagtuo. Bisan pa si Angel Gabriel ang munaog magpakita, dili gihapon sila motuo. Tungod kay patay na ang ilang mga kasing-kasing. Mga igsoon,
dili ang pinakadelikado nga sakit mao ang mata o ang pandungog. Kaya ang mata pwede pang makakita. Ang pandungog mahimo pang makadungog. Apan ang kasing-kasing ang mamatay. Wala na ipahimang musulod. Matun Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا. Ang buta dinhi sa kalibutan, buta usab sa pikas kinabuhi, ug mas nahisalaag pa. Mga igsoon, dili kini pasabot nga buta sa mata nga dili makakita, kundili kini ang pagkabuta sa kasing-kasing nga misalikway sa kamatuoran. Kini nga pagkabuta dili sa pisikal nga mata, kundili sa kasing-kasing nga dili namudawat sa kamatuoran. Mga igsoon, dili paulahi ang tanan. Basta buhi pa ang kasing-kasing, basta makadungog pa sa pahimangno, basta makabati pa sa pagbasol sa sala, naapatay paglaog. Busa mga igsoon, aron dili kita moabot sa ingon ani nga kahintang, magpadayon kita sa pagtuon sa Islam. Mutambong kita sa mga Jumu'ah o mga lecture, maminaw sa mga ulama o mga pahimangno, likayan ang mga tintasyon sa mga kalibutan. Mga igsoon, hunaw nato kini. Pila ka beses kita gipaabtan sa pahimangno. Pila na ka beses kita gitawag ni Allah subhanahu wa ta'ala. O perminato ni kini madungog, ya ayyuhalladhina amanu, o kamong mga magtutuo. Pero unsa man ang atong tubag, mubalik ba kita kang Allah o magpadayon kita magpasagad? Iyan po na ito ang Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpreserba sa atong mga kasing-kasing ug dili niya kita pasagdan nga mahisalagikan sa kamatuoran. Amin ya rabbil alamin.